Good morning, Siargao! Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kasiargao. Happy, happy, happy viewing. Balik na usab kita, mga kasiargao, sa atong programa. Matag buntag alas 6, Lunes hangtod na sa Biyernes. Ang programa nga Siargao TV News nga maghatod kaninyo sa mga importante nga balita nga angay ninyong mga sayran, mga kasiargao. Maayong buntag. Good morning. Magandang umaga po sa atong mga viewers. Magandang umaga sa inyong lahat. Happy, happy, happy viewing. Good morning nga sa atong mga kalungsuran nga sakop ng isla sa Siargao, mga kasiargao. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, Burgos, Pilar, Santa Monica, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya o kalungsuran. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang efforts, paghatag og efforts, mga kasiargao. Ilabi na paghatag og serbisyo alang na sa katawhang Surigao noon, katawhang Karaganon o katawhang Pilipinon. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy, happy viewing sa atong mga viewers karon. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning, good morning, good morning. Shout out kaninyong tanan. Ang atong programa maghatod kaninyo sa mga importanteng balita o latest information din na sa Dinagat Islands, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, Caraga Region o ilabi na din na sa isla sa Siargao, mga kasiargao. Uban sa probinsya Surigao del Norte o sa Tibuok, Nasud, Pilipinas. Abot man kita, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning kang Mark Jan Lagoro o RJ Matangkas. Good morning, happy, happy viewing. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Dili na ta magalangan, mga kasiargao. Atong pag-asayron karon ang mga headlines sa atong mga balita. LMP Siargao Island Chapter adunay gihimong resolusyon kalabot na sa dugang rekomendasyon alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Samtang 35 anyos nga lalaki sikop sa kapulisan human sa gipahigayon nga bypass operation sa Surigao City. Samtang 51 anyos nga lalaki gitigbas sa iyang live-in partner sa Surigao City. Food packs alang na sa mga rural health unit personnel gipang apod-apod sa San Francisco, Taganaan o Bakwag, Surigao del Norte. Samtang Joint Peace and Security Coordinating Center o Coordinating Meeting gipahigayon sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Samtang 55 kakanhing rebelde nakadawat og cash assistance gikan na sa gobyerno. Samtang deadline sa enrollment period sa DepEd gipalapad pa sa Malacañang. Samtang kaso sa COVID-19, mga kasiargao, sa Cebu City miabot na sa 5,494. Kana mga headlines nato, mga kasiargao, dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Dili na ta maglangan atong pag-asayron karon, mga kasiargao, ang kahimtang sa atong panahon. Ang Visayas, Palawan ug Occidental Mindoro, mga kasiargao, makasinati og panalagsang mapanganuron ngadto na sa madag-ungon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan og pagpanalugdog og kilat, mga kasiargao. Samtang hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin nga magagikan sa habagatan nga kasadpan ngadto na sa habagatan ang magpasulabi, ilabi na din na sa Caraga Region o sa
Mindanao. Magagikan sa bagatang silangan, ngatun sa bagatan ang magpasulabi usab sa Bisayas, diin hinay ngatun na sa kasarangan ang pagbalod sa kadagatan. Atong makita mga kasyargaw sa atong screen nga hapsay og malinawon, walay pag-ulan nga atong masinati, ilabi na dinhi na sa isla sa Mindanao mga kasyargaw. Adunay pag-ulan apan mulabay lamang kini. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa atong kahimtang sa panahon. Good morning, good morning, good morning kaninyong tanan. Labi na sa itong mga viewers din na. Happy, happy morning. Good morning ka Ayu Rose. Daghang salamat. Good morning kaninyong tanan. Karon mga kasyargaw, ang headlines oga mga detalye sa atong mga balita. LMP Siargao Island Chapter adunay gihimong resolusyon kalabot na sa dugang rekomendasyon alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Mi pagawas karon og resolusyon ang League of Municipalities Siargao Island Chapter nga nagarekomenda kang Surigao del Norte Governor Lalo Matugas sa pagpahigayon og measures alang na sa pagsumplementar sa implementasyon sa Modified General Community Quarantine kung MGCQ ilabi na sa atong isla sa Siargao. Sumala sa Resolution No. 10 Series of 2020 nga gipagawa sa LMP Siargao Island nga una may rekomenda kini ngadto na kang Governor Lalo Matugas nga ang tanang apor kung authorized persons outside residence paingon sa isla kinahanglan ipailalom ang kaugalingon sa rapid test sa pagsulod sa Eva Makapagal Passenger Terminal sa Surigao City o pag-abot ni ini sa Siargao mupailalom kini sa 14-day quarantine. Ikaduha, girekomenda ang pag-regulate sa pagbiyahe sa mga residente o foreigner gikan na sa Siargao paingon sa Surigao City. Ikatulo, girekomenda ang mandatory rapid test sa tanang gipapauli nga OFWs o ang mga LSIs dito pa lamang sa Eva Makapagal Passenger Terminal sa Surigao City. Adi sir, musakay sa mga passenger vessel paingon din hina sa atong isla sa Siargao. Ikaupat, girekomenda usab nga kinahanglan gayod ang pag-require sa mga essential nga data alang na sa pag-contact tracing. Ilabi na ang data sa address sa pasahero sa isla, location, adi sir ang pagbiyahe ni ini o ang mga gibisita ni ini nga adi sir miabot sa Surigao City o ang paghatag usab og mobile og cellphone number sa mga passenger. Ikalima, girekomenda usab nga ang travel pass nga gi-issue sa mga mayor kinahanglan required na kung mubiyahe sulod sa isla sa Siargao alang na sa mga personahe nga magtabok-tabok sa nagkadaiyang munisipalidad. Ikaunom, girekomenda usab ang pagbalik sa mga checkpoints sa PNP personnel ilabi na sa mga strategic boundaries sa matag munisipalidad aron ma-check ang mga travel pass ilabi na sa lugar kung asa kini padulong. Samtang kini nga rekomendasyon gikauyunan sa mga mayor sa atong isla sa Siargao ni atong June 25, 2020 dito na sa Pilar Municipal Hall, Pilar Surigao del Norte alas 10 sa buntag. Pinirmahan mga ka-Siargao. Mao kana ang latest update sa atong isla sa Siargao mga ka-Siargao. Adunay gipirmahan nila nga resolusyon alang na sa rekomendasyon ilabi na sa striktong pagpatuman sa MGCQ o mga dugang implementasyon o supplementary implementation para na sa pagpahigayon sa MGCQ mga ka-Siargao. Mao kana ang latest updates dito mga ka-Siargao. Happy happy viewing sa atong mga viewers. Daghang salamat. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, 35 anyos nga lalaki
sikop sa kapolisan human sa gipahigayong by-bust operation sa Surigao City. Sikop sa kapolisan sa siyudad sa Surigao pinaagi na sa gipahigayon nga by-bust operation sa Drug Enforcement Unit sa Surigao City Police Station si Jesse Clavero Hapitan o nailang buboy, lalaki 35 anyos, unemployed o residente sa Purok 10, Punta Bilangbilang, Barangay Taf, Surigao City. Nahitabo ang maong by-bust operation kagahapong adlaw, June 30, 2020, alas 10:45 sa buntag sa maong lugar. Nakuha sa posisyon sa maong suspetsyado ang duha ka plastic sachet nga gidudahang shabu nga gipalit sa pusher buyer gikan na sa suspetsyado nga adunay gibana-bana nga kabugaton nga 0.05 gramos nga adunay dangerous drugs board value nga 590 pesos mga kasyargaw. Nakuha usab ang usa ka genuine 500 pesos nga mark money o usa ka 100 pesos bill mga kasyargaw o 100 pesos. Gipahigayon ang body search sa maong suspect o kinigipahibalo sa iyang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine o anti-torture law. Sumala pa nga newly identified ang maong personahe. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 o ang Dangerous Drug Act of 2002 ang giatubang sa maong suspetsyado. Mao ka na ang latest updates hinabi na sa pagpahigayon sa by-bust operation sa Surigao City. Good morning, good morning sa atong mga viewers. Good morning kang Mark Jan Lagoro, kang RJ Matangkas, Glory Vic Dalo Lingkuna, Kaayo Rose, Angie BC, Oga Samantha Argota. Maraming maraming salamat po. Happy, happy, happy viewing. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, 50 anyos nga lalaki gitigbas sa iyang live-in partner dito na sa Surigao City. Unsa hinungdan atong pagasayron? Usa ka tawag ang nadawat sa kapolisan sa Surigao ni atong June 29, 2020, alas 9:00 sa gabi, gikan na sa usa ka babae nga naila nga si Jonaline Semacho Molabe, 36 anyos, residente sa Purok 5, Barangay Cagnog, Surigao City, nga nadawat ni Police Staff Sergeant Joanne Zabala nga sumala pa mi-report kini nga aksidente niya nga natigbas ang live-in partner ni ini o kini voluntaryong mi-surrender. Dali nga miadto sa maong lugar ang kapolisan o gikumpirma ang maong panghitabo na ila ang biktima nga si Angelito Quenesila Besho, 51 anyos, self-employed o residente usab sa maong lugar o kinidali nga gidala sa Caraga Regional Hospital. Base na sa investigasyon sa kapulisan mga kasyargaw nga mga alas 8:40 sa gabi nga ang biktima o gasuspetsyado adunay nahitabo nga panag-away maong ang biktima para dili na lamang mudako pa ang away milakaw kini. Apan ang suspetsyado miadto sa kusina o gikuha ang sundang o intentionally mga kasyargaw nga gitigbas ni ini ang biktima nga naigo ang ulo mismo mga kasyargaw. Dugang pa nga pirmi nga nagselos ang maong suspetsyado ilabi na kun madugay makauli ang maong biktima matag gabi. Nakuha sa maong crime scene ang sundang nga adunay kataason nga 20 inches human sa pagdakop sa maong suspetsyado gipahibalo kini sa iyang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine o anti-torture law. Kasong frustrated homicide ang giatubang karon sa maong suspetsyado mga kasyargaw. Ananak kini karon sa Surigao City Police Station. Tungod sa selos naay nahitabo nga pagpanigbas. Mao kana ang latest updates dito na sa
Surigao City, mga kasyargao. Samtang ang atong padayon nga kausam, mga kasyargao, din hina sa atong programa Siargao TV News o gapakig alayon nato sa programa usab sa Department of Health, ilabi na sa kampanya ni ini ang pakigbatok sa COVID-19 kampanya ni ini batok na sa COVID-19 ug ang mga angay nato nga himuon, mga kasyargao. Atong pag-asayron karon ang kampanya sa Department of Health. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pag-uyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban, mahimong napasa na diay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya, umihatsing, o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod o ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas apan makapanakod gihapon ka. Pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pangbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tao nga hinay ug immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dadun sa ospital. Sa padayong paggawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tao ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo, magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mugawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilay-on sa ubang tao. Kinahanglan limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpoon ang COVID-19. Mao kana, mga kasyargao, ang kampanya sa Department of Health batok na sa COVID-19, mga kasyargao. Ilabi na sa angay natong himuon, ilabi na magawas kita sa atong panimalay. Mga kasyargao, padayon nga mo na hangyo din hina sa Siargao TV o sa Siargao TV News. O kami mismo hangyo na mo kaninyong katawhang Siargao noon, katawhang Surigao noon, katawhang Karaganon, katawhang Pilipinhon.
seryosohon nato mga kasyargao ang COVID-19. Kay dili lalim gayud ang matakdan sa COVID-19. Dili sab lalim nga makatakod kita mga kasyargao dinha na sa atong katilingban. Kung walay laing tuyo, walay laing mga buhulohaton mga kasyargao dinha na sa gawas sa panimalay, please stay at home lang. Kay ang pagpuyo nato sa atong panimalay, makatabang na labi na sa atong gobyerno nga padayon nga nagpahigayon og kampanya na pirming nagpahinumdom ka nato mga kasyargao nga stay at home, imuon o atong ipatuman ang standard health protocols. Kay walay gipili mga kasyargao ang COVID-19, mapapobre pa ka, mapapobre, taglaong panila, mapa middle class, mapa average class, og mapa kwartahan o unsa pa mga kasyargao. Walay lain nato nga kapaingnan kundili ang maka ano kita mga kasyargao, maka sustenar kita sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi mga kasyargao. Mao kana mga kasyargao ang atong pahinumdom alang na kaninyo. Seryosohon nato mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong balita mga kasyargao, food packs alang na sa mga RHU personnel gipang apod-apod sa San Francisco, Taganaan ug Bacuag, Surigao del Norte. Gipang apod-apod sa tanang personahe sa Rural Health Units sa Bacuag, San Francisco ug Taganaan sakop ning atong probinsya Surigao del Norte ang food packs gikan na sa opisina sa atong Pangulong Rodrigo Duterte ug opisina ni Senador Bongo. Sumala pa kini facilitated sa atong probinsya pinaagi na sa Hills 911. Dili lamang sa mga RHU personnel, mihatag usab og sako sa bugas, canned goods og noodles sa tanang barangay isolation units gikan na sa atong probinsya sa pagpangulo sa atong gobernador. Ingon nga inisyatibo sa assistance sa probinsya ngadto na sa mga BHRTS members ang maong mga lakang facilitated og na witness ni Mayor Val Pinat, Mayor Cesar Diaz Jr., Mayor Felicissimo Cebedo, Vice Mayor Sheila May Cebedo, Dr. Carmen Tantoy, Barangay Captains, Bacuag Local IATF members og Team Capitol, pinaagi na sa Hills 911. Mao kana ang latest update sa pagpanghatag sa mga relief packs alang na sa atong mga RHU og sa mga barangay isolation units kon BIU mga kasyargao. Karon ang atong horoscope karong mga adlawa mga kasyargao, kinigiya lamang alang na kanato para na sa atong pagkabot sa gitawag nga success. Sa Aris mga kasyargao, concern ka karon sa imong health og physical appearance. Maglimit ka sa fats og tamis. Punan ang exercise. Enjoy life. Ani mo karon i-enjoy lamang kini. Lucky number 25, 46, 14, 28. Lucky color emerald green. Sa Taurus, ang grupo sa mga interesting people gusto mag-meeting sa imong house. Adunay bag-ong hobby ang mag-stimulate sa imong mind. Lucky color, mocha brown. Lucky number, 50, 29, 54, 12. Samtang sa Gemini, ang imong dugay na nga friend, nawala ang inyong meaningful relationship. Ang inyong career, as in ang direksyon, o as in ang direksyon, o lain ang inyong mga nagkadaiyang direksyon. Time na to let go. Lucky number, 16, 14, 52, 45. Lucky color, orange glow. Sa Cancer,
makalibog ang business meeting. Tun-an nimo pag-analyze sa double conversation. Maglikay sa contract signing karon. Lucky number 32, 30, 16, 20. Lucky color space blue. Sa Leo, gusto sa imong friend nga ipailan nimo siya sa bag-ong business partner. Kinahanglan win-win ang situation. Lucky number 35, 57, 38, 16. Lucky color raspberry violet. Sa Virgo, tricky ang imong negosyo karon. Kinahanglan og technical expertise. Ayuhon ang imong joint funds, ang lucky number nimo karon 53, 16, 28, 48. Lucky color green. Sa Libra, ang imong super close nga relationship mas maayo sa inyo kun aduna kanay activity nga separate. Malipay ka sa laing style sa enjoyment. Mag-rejoice sa inyong independent togetherness. Lucky number 40, 28, 49, 53. Lucky color red. Sa Scorpio, ikaw og imong close friend maglipay sa sinful pleasure. Mas more fun ang inyong sharing. Ang walking mag-cure sa high calorie nga pagkaon. Lucky number 47, 58, 24, 18. Og ang lucky color fuchsia pink. Sa Sagittarius, maghimo ka og work party event. Hi, ang inyong productivity. Magdaghan ang imong learning sa social situation. Lucky color, gold. Lucky number, 40, 48, 30, 38. Sa Capricorn, doon na kay nadawat sa email nga muhatag sa imong new ideas. Ang tao nga weird ang magpalipay kanimo. Lucky number, 52, 37, 42, 20. Lucky color, lavender. Samtang sa Aquarius, ang kulang sa respect sa imong kauban magresulta sa away. Maghimo ka og positive way sa inyong interaction. Lucky number 32, 22, 39, 30. Lucky color buttercup yellow. Sa Pisces, feel mo karon nga lucky ka. Ang imong positive mind mutabang sa pagdawat nimo sa good things nga offer sa kinabuhi. Malipay ka sa lovely gift. Lucky number 54, 48, 51, 28. Lucky color crimson red. Mao ka na mga kasyargao ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang alang na sa atong paggabot sa success. Happy, happy, happy viewing mga kasyargao sa atong mga viewers din na. Magandang umaga po. Happy, happy viewing. Magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat. Maayong buntag. Samtang sa lain bahin sa atong mga balita. Joint Peace and Security Coordinating Center o Coordinating Meeting gipahigayon sa Surigao del Norte Police Provincial Office. Gipahigayon kagahapong adlaw, June 30, 2020, alas 9:30 sa buntag, ang Joint Peace and Security Coordinating Center o Coordination Meeting dito na sa Surigao del Norte Police Provincial Office Conference Room sa siyudad sa Surigao, nga gipanguluhan ni Police Colonel Adolf Almendra ang Provincial Director sa SDNPPO, nga giasistiran ni Police Lieutenant Colonel Glenn Sampaga, uban nila Lieutenant Colonel Ryan Charles Calyanta, ang Battalion Commander sa 30 IB Philippine Army. Nahisigutan sa maong meeting mao ang update mga kasyargao sa COLA cases, peace and order situation sa probinsya Surigao del Norte, presence sa lawless armed group sa atong area, o uban pang hinisgutanan. Nasairan nga nahuman ang maong meeting alas 12 na sa udto mga kasyargao. Mao kana ang latest update sa atong kapulisan sa probinsya mga kasyargao. Adunay gipahigayon nga meeting para na sa pagpaayo sa seguridad pa din hina sa atong probinsya Surigao del Norte.
Samtang sa laing bahin sa atong balita, mga kasyargao, 55 o 55 kakanhing rebelde nakadawat og cash assistance gikan na sa gobyerno. Kinatibuk ang 55 kakanhing rebelde ang nakadawat og financial assistance gikan na sa provincial government sa Agusan del Norte. Ilalom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP. Gipangunahan mismo nila Maria Angelica Rosdel Amante Matba, ang congresswomen o congresswoman sa 2nd District sa Agusan del Norte, Governor Dale B. Corvera sa Agusan del Norte, Police Brigadier General Joselito Esquivel Jr. sa Police Regional Office 13, ug ang Brigadier General o si Brigadier General Maurito Licodin, ang Brigade Commander sa 402nd Infantry Brigade, attended, mga kasyargao, o gitambungan sa maong aktibidad. Nasairan nga ang maong mga benepisyaryo gikan sa mga misurrender sa Government Security Forces batok na sa mga communist terrorists. Nang hinaot ang paggamhanan sa maong probinsya nga ang maong financial support gamiton sa kanhing mga rebelde ingon nga pagtukod sa mga livelihood activities alang na sa kaugmaon niini, ilabi na din na sa komunidad. Mao ka na ang latest updates ilabi na dito sa Agusan del Norte, mga kasyargao. Adunay 55 nga mga kanhing rebelde nga nakadawat sa ECLIP financial assistance. Happy, happy, happy viewing po kaninyong tanan. Maayong buntaga. Salamat, salamat, salamat sa suporta. Sa atong gamay nga history karong adlawa o karong petsaha, mga kasyargao, atong ihanyag alang na kaninyo ang gamay na history o trivia. Hibalo ba mo, mga kasyargao, nga ni atong July 1, 1904, gipahigayon ang Summer Olympic Games, ang pinakauna nga Olympic Games sa Amerika dito na sa St. Louis, mga kasyargao. Ang pinakauna nga Olympic Games o Olympic Games nga nahitabo sa United States of America, mga kasyargao. July 1, 1904. Samtang hibalo ba mo nga ni atong 2009, ilabi na sa mga cartoons fan din ha, nga gipagawas ni atong July 1, 2009, mga kasyargao, ang animated film nga Ice Age Dawn of the Dinosaurs nga directed by Carlos Saldanha o Mike Tormeres, mga kasyargao. July 1, 2009. Samtang hibalo ba mo nga July 1, 2018, mga kasyargao, si NBA superstar LeBron James ni agree o ni dawat sa 4 years nga $154 million deal para lamang makasulod sa Los Angeles Lakers gikan na sa Cleveland Cavaliers, mga kasyargao. Ang iyang kontrata, 4 years $154 million. July 1, 2018, gidawat niya kini nga offer gikan na sa Los Angeles Lakers, mga kasyargao. Hangtod karon, July 1, hibalo ba mo? July 1, 1978, mga kasyargao, ang Filipino singer, kilala, kailakta ini, mga kasyargao, nga si Haji Alejandro, nakadaog ingon nga Best Singer Award sa Seoul International Song Festival sa pagkanta, mga kasyargao, sa komposisyon ni Ryan Cayabyab nga Kay Ganda ng Ating Musika. Nagmadaogon si Haji Alejandro July 1, 1978, mga kasyargao. Samtang hibalo ba mo, mga kasyargao, ni atong July 1 usab, 1788 din na sa Pilipinas, miabot si Felix Berenguer de Marquina
ang mi-assume ingon nga Governor General sa Pilipinas kadtong nga tayma 1788 o sumala pa nga si De Marquina ang mihimo sa Manila aron na para na sa pakigya import export gikan na sa Manila paingon sa nagkalain-lain na mga lugar, international nga mga lugar, mga kasyargao. Siya ang nagmugna sa maong mga taglawon pa, international export, international import. Niya ito nga, July 1, 1788 pa mga kasyargao. O gipa, kusog pa niya ang military force din na sa Manila. Mao kana ang atong gamay lamang nga history o trivia alang na kaninyo mga kasyargao. Unta na nakahatag kini o gamay lamang na mga kahibalo ilabi na karong pitsaha July 1 mga kasyargao. Ang mga panghitabo sa nilabay na mga katuigan. Please like, share, follow sa atong page para nadaghan kamong makahibalo sa mga latest updates mga kasyargao. O gadun ay mga programa nato nga ihanyag alang na kaninyo, ibhatag kaninyo. Pulat lamang kita mga kasyargao, kay aduna pa'y mga gipanghimo para na maplastar ang mga maong programa. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, deadline sa enrollment period sa DepEd di palapad pa sa Malacañang. Di palapad pa sa Malacañang ang deadline sa enrollment sa mga estudyante sa umaabot ng school year 2020-2021 hangtod na mga kasyargao sa July 15. Nasayran nga nakatakda kagahapong adlawa ang pagtapos sa usa ka bulan nga enrollment period sa mga estudyante. Dunga niini, nanawagan si Roque nga dili na hulaton pa nga muabot sa laing pagtapos sa deadline adi sir pa magpa-enroll ang mga ginikanan. Giinsister ni Roque nga dili dapat mapasagdan ang proseso sa edukasyon sa mga kabatanunan bisan pa dunay pandemic. Sumala pa sa pinakaulahing tala sa DepEd, miabot na sa kapin 15.6 milyon ng mga estudyante ang naka-enroll na sa mga tulunghaan. Nasayran nato mga kasyargao nga dunay target ang DepEd ng 27 milyon nga magpa-enroll karong school year. So, gipalapad pa mga kasyargao sa Malacañang ang enrollment period hangtod na sa July 15. Mausab ang hangyo sa DepEd mga kasyargao ngadto na sa atong panggamhanan nga i-extend ang deadline period para na sa pagpa-enroll. So, padayon gihapon kita sa pagpa-enroll mga kasyargao ilabi na sa atong mga batan-on na gusto gayod nga mag-eskwela mga kasyargao. Nindot kini na mga programa. Kinahanglan gayud kita mapahigayon o mo-adapt sa mga new technologies mga kasyargao para na makapahigayon kita o pag-eskwela makapahigayon kita ng learning mga kasyargao. Kay hibalo man kita nga ang DepEd sa nagkadaiyang lugar adunay Learning Continuity Plan kon LCP mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargao, kaso sa COVID-19 sa Cebu City, miabot na sa 5,494. Misaka na sa 5,494 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cebu City karon. Sunod kini sa naitala nga 353 ka bag-ong kaso sa virus sa Cebu City nga giingon nga pinakahataas nga ihap sa COVID nga na-report sulod lamang sa usa ka adlaw sa maong lungsod. Gipahibalo usab sa Cebu City Health Department nga misaka usab ang ihap sa naka-recover na nga miabot sa 2,723 samtang miabot na sa 169 ang namatay. Sumala sa Cebu City Health Department nga ana-ana sa 2,602 ang aktibong kaso sa maong lungsod nga padayon nga gitambalan. Mao kana ang latest updates mga kasyargao dito na sa Cebu City. Samtang ang atong kausa-usab mga kasyargao ilabi na sa pakigbatok sa fake news atong pagatan-awon mga kasyargao.
Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double-check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mahulog na mga kasyargao sab ang kampanya sa Department of Health, USAID o UNICEF ilabi na sa pakigbatok sa fake news mga kasyargao. Atong susiyon lamang ang mga lehitimong impormasyon para na dili kita madaot o matagan o wrong information mga kasyargao. Good morning kang Magubat Beverly, kang Mark Jan Lagoro, Mariel Escalera, RJ Matangkas, Lim Audrey, Oting Antepasado, Glory Vic Lincuna, kay Kaaya Rose, Ron Gep, Jaime De La Cruz, Jan Lunggakit, Elenita Ostrea Sebastian, Gilbert Butron, Maria Naljen Jimenez, Evony Dahunan, Yuel Nogaliza, Angie BC, Samantha Argota, og Ken Edgar Parohinog. Good morning, mayong-mayong buntag po. Good morning, magandang umaga. Karon ang latest updates nato mga kasyargao sa atong COVID-19 mga kasyargao. Sumala pa sa atong nakita dinina sa atong screen mga kasyargao na latest confirmed cases as of June 30, 4 p.m. 2020 mga kasyargao. Nga 37,514 na ang total number of confirmed cases mga kasyargao. Sumala pa nga 858 ang fresh cases mga kasyargao. Nga sumala pa ang 168 gikan sa NCR, 480 gikan na sa Region 7 og 270 sa nagkalain-lain. 430 gikan na sa Region 7 mga kasyargao, samtang sa laing bahin sa mga atong nasod miabot sa 270. Samtang sa late cases mga kasyargao, adunay 222, 45 gikan sa NCR, 38 gikan sa Region 7 o 139 sa nagkalain-laing lugar sa atong nasod. Nga sumala pa ang total confirmed sulod lamang sa usa ka adlaw o kagahapong adlaw, 1,080 mga kasyargao. Samtang ang naka-recover mga kasyargao ana-ana sa 10,233, nadungagan kini og 277 ka recoveries kagahapon. Samtang 1,266 na ang namatay. 11 ang nadugang niini mga kasyargao. Mao kana mga kasyargao ang latest update sa Department of Health may tungod na sa mga confirmed cases sa atong nasod. Samtang mga kasyargao sa atong trending karon. Hibalo ba mo mga kasyargao nga trending karon ang G Suite o ang Google Suite mga kasyargao. Sumala pa nga kini ang usa sa mga gamit karon sa mga dagko nga universidad, dagko na institusyon para na sa pag-handle sa data nila ilabi na sa pagpahigayon sa ilang mga online classes. Pagpahigayon sa online classes mga kasyargao. Kay naa naman dini ang Gmail, naa ang Google Meet, nana ang Google Chat, nana ang Google Calendar, nana ang Google Drive para na sa inyong cloud storage, Google Docs para na sa word processing, Google Sheets para na sa spreadsheets, Google Slides para sa presentation builder, Google Forms para na sa mga layout surveys, samtang Google Sites gikan na para na sa website mga kasyargao, Google Keep, Google Apps Script, Google Cloud Search mga kasyargao. Sumala pa nga adunay free trial nila mga kasyargao. Dinhi mahandle nimo ang tanang data
sa imong institusyon, sa mga estudyante, dinihisab ka pwede maka maka-store ng data, makahatag og mga nagkadaiyang mga services, mga kasyargao. Sumala pa ang mga enterprise ni ini na i-enterprise niya. Ang basic mga kasyargao ni ini nga basic license ni ini mga kasyargao miabot sa $4.20 per user per month. Pero naa sila is free trial karon. Samtang sa business mga kasyargao na ay $9.6 per user per month, samtang sa enterprise nila nga license $25 per user per month mga kasyargao. Oga sumala pa mga kasyargao nga adunay mga aplikasyon na niini nga imong madawat, pwede na ka dinhi makaduwa ang pwede na kamuhimo o kaugalingon nimo na email kanang dili na gmail.com mga ingana na mga butang mga kasyargao. Pwede na nimo ibutang dinhi, integration na lamang sa inyong nagkadaiyang enrollment system, mga unsa pay lain ninyo na mga system nga anaa pwede ninyo i-store. Sumala pa nga na ay 14 days free trial ang maong Google Suite mga kasyargao. Pwede na din hi ang live streaming, recording. Inabi na karong umaabot September 30, 2020. Adunay ilang bag-o na updates sa G Suite mga kasyargao. Dugang pausab mga kasyargao nga aduna kini mga nagkalain-lain na mga features o ano sila mga kasyargao, naa sila yung mga integrated na mga applications para na mapadali ang atong pagtrabaho, ilabi na din na sa atong mga institusyon. Mauna mga kasyargao ang trending karong adlaw, ang Google Suite o ang G Suite. Good morning sa tanang viewers nat. Good morning kaninyong tanan. Good morning po. Salamat sa pagsuporta. Salamat sa viewing. Please like, share, follow mga kasyargao sa atong live stream para nadaghan ang makahibalo sa atong mga latest information. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargao hangtod sa sunod natong nga panag-uban. Dinhi na sa atong programa Syargao TV News nga maghatod kaninyo sa mga importanteng balita o impormasyon. Para na masayod kita mga kasyargao dinhi na sa isla sa Siargao, Surigao del Norte, probinsya Surigao del Norte, Caraga region ug sa tibuok nasud Pilipinas kay abot man kita Luzon, Visayas, Mindanao. Ang atong programa matagal na sa is Lunes hangtod na sa Biyernes. Kininyo nagalagad sa live stream karon Kuya G, muingon kaninyong tanan mga kasyargao, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!